Nobyembre 2, 2022, All Souls Day or Kalag-Kalag. Ang santos nga ebanghelyo alang sa kalag-kalag sa ikaduhang misa. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako, ug ang muari kanako, dili ko gayod isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.